Ang kalihukan na mo din kay mo man ang pag-celebrar sa Independence Day, nag-flag racing mi. Doon na mi kanang na ay tree planting nga among gihimo diri sa kampo. Unya gigastuhan po mi paniudto diri sa ni gobernador sa provincial sa Bohol. Niya ma yung katapok mi karong adlaw. Okay ni dapita kampo ni sa kanang military nga bago pa natukod mamagani ni nga mura og wa pa ma-develop pagayo tungod sa kabago pa nini. Pero siguro mga 1 o 2 years nga well developed na dun yung dapitan nini. Ani aman ta duol sa kanang na panaghiusa diin daghan ang atong kaigsunan nga mga miyembro sa humabol. Mao ni sa mga problema namo sa una kay dili lagi sila gusto nga tukuran ang maong dapit nga naay mga military tungod siguro nga ang ilang mga kalihukan masayran siguro ang sa dihaw masayod ana kay wa jud mi kahibaw pod unsay mga rason nganong di sila mosugot nga naay mga military dire. Dunay mga rason na ginagmay nga matud pa nila nga mao kuno maka-cause ni og kanang naay pagabangi mahimong magira o nya daghang mga civilian nga mamong tungod sa mga humabol o sa mga kanang military. Sa akong gikaingon ganina kay diha may among message nga dako kay katabang ang military diri kay gani sa pagsaulog sa among kapistahan sa San Vicente nato November 24 ug wa pa ang mga military. Siguro nga dito mahuman ang among programa tungod kay daghan na high sa drugs, daghan na mga hubog, pero tungod sa presentahe sa mga militar nagmalampuson jud ang among pagsaulog sa among kapistahan. Human namin nagpalipay nagpasalamat may resolution na ang barangay ngadto ni kanang commanding officer si Kamba, Colonel Kamba nga pasalamat ni sa presentahe sa iyang mga katawan dinhi sa among barangay sa di pa ang military captain may protein nga isud diri pod. Kaubas military na ang protein. Ano protein? Ang pagsod pa sa Purok Power Movement, ang member gud ang Purok Power Movement, army, police o mga empleyado sa gobernador sa mansyon. Mao diha unya amo nakita sud sa 2 ka buwan kay mao may gihatag nga 3 ka buwan ang ilang pag-stay sa among barangay. Nakita namo nga dako katabang mao na nga ni-extend another 3 months sa protein kay lagi nakita malagi namo nga dako og epektibo kayo ang ilang gibuhat dinhi sa among barangay. Ug nga nang mga buwana wa jud mi nakita sa mga military sa mga empleyado ni gobernador nga dunay mga harassment, dunay mga kanang naay mga hulga unsa pa dihang nahimo sa among barangay wa jud mi nakita bisag usa. Karon nga po na akong itunol akong dakong pasalamat bisan wa na ni gobernador nga sa iyang mga mayong plano sa among dapit sa Trinidad ngayon paghatag sa protein dinhi sa among barangay ingon man sa mga military paghimog kampo dinhi gihapon sa among barangay nga niya na ang daghang mga army mga militar nga nagstay sa among barangay. Mao nga daghang salamat gob ingon man sa mga kadagkuan sa military nga niya karon dinhi magbase sa among barangay. Kamay nakapit sa kalihukan sa humabol ang sila madlock. Ang mga humabol nga niya dinhi matud pa nila gani mas magsigig rally ni basta doon na ni kalihukan ang mga military diri sa amo magrally ni Maris Trinidad, Rales Tagbilaran kay sayod man ta nga ang mga humabol pandid ni sa German country sa Langyaw. Unya ug sila mahimo nga mga development sa ilang grupo. Siguro makatop ang ilang ang funding sa Langyaw kung wa sila mahimo nga. Unsa may gihimo nila para sa kayuhan sa barangay? Ug mais kita ka sa barangay, wa jud sila nahimong kayuhan sa barangay. Kanya kini kita gitukuran sa kampo kinsa tag-iya ning kita kuha sa kuha ni under sa cart man ni sa dar. Unya gidistribute niya sa katawan ang nagdistribute ni wala ang nagdistribute kundi ang dar. Tag 3 hectares kada farmers tagaan sa dar og 3 hectares. Og kini ni ang kuha na kini na tukuran karon sa military. Kuha ni siya kamurag na exist ni kay di malagi agricultural na ni kabatuan man niya
habog pong moto, pero wala man nganong naitabo ni nga nakabangi kay gihatagan po ni og titulos dar ngadto sa mga katawhan mao ni nga di man jud sila mosugot. Pero kanini ang kuan kanini gitukuran karon nakasabot ang uban niya ni kay duha may tagiyan ni pirma jud sila og donation. Nay usa diha kani pikas nawa dyan mo pirma kay magpabayad sa iyang One of our greatest gift is freedom. And today, gi-celebrate nato ang 117th Independence Day celebration. Since madeklara na mayroong independensya ang ating bayan, ang bayan nating Pilipinas. And that freedom, your army will continue to protect that freedom, and we will continue to protect the people and to protect our state. And here in Bohol, we are very thankful in the performance of our mandate to protect the people and to protect the communities. Katabang nato ang local government units, lalo na ang provincial government of Bohol na gipanguluhan ng ating pinaka-active, pinakabuutan na governor ng Bohol, Honorable Edgar Chato, sa kanyang mga socio-economic development projects din sa Bohol para magpadayon ang kalinaw o kalambuan sa Bohol. As we celebrate our 117th Independence Day, we are here in San Vicente, Trinidad, Bohol. As requested ng ating mga kababayan dito sa Barangay San Vicente, nag-establish tayo ng patrol base din sa Purok 7 ng San Vicente para maproteksyonan natin ang tao, maproteksyonan natin ang komunidad, maproteksyonan natin ang barangay, maproteksyonan natin ang nasod ng ang lungsod ng Trinidad. With our presence din sa San Vicente, aasa ang taong bayan, makasalig ang taong bayan na mapadayon ang mga socio-economic development programs na gihatag ng provincial government o ang national government para mapadayon dinhi sa Barangay San Vicente at sa mga tanan ng mga barangay dinhi sa lungsod sa Trinidad. So mga kababayan, again, ang presence ng inyong army dinhi sa San Vicente, Trinidad ay para mapadayon ang kalipay o kalambuan dinhi na portion ng ating probinsya. Ang inyong army, makasalig kayo na maproteksyonan ang taong bayan. Mabuhay ang Trinidad, mabuhay ang Bohol, mabuhay ang leadership sa Barangay San Vicente, kay Barangay Captain Apaw, kay Mayor Cajes, at saka sa ating Governor, kay Governor Edgar Chato. Mabuhay ang Bohol, mabuhay ang Pilipino. Dagan salamat. Mga kaigsunan, tuguti ko nga magpasalamat kuyog sa atong Mayor Baby Cajes, kuyog sa atong Vice Mayor Frank, tanang mga konsihal sa lungsod o mga kapitanes. Lakit na ang kapitan sa atong barangay sa San Vicente, Honorable Sulpicio Apaw, kuyog sa tanang mga konsihal, pakpakan na to silang tanan. Kuyog nila atong pahalipayan
uban sa atong katawhan sa San Vicente, ang atong mga kauban ug higala sa 2nd Special Forces Battalion, 802nd Infantry Brigade sa Philippine Army nga gipanguluhan ang ilang gitawag og Independence Celebration sa tibuok nasod apan kini tampo sa kinatibuk-ang kasaulugan karong adlaw gipahimutang o gipahiluna sa atong armed forces. Mao nga niya kitang tanan. Pagpakaw nato ang atong mga higala sa Armadong Kusog sa Pilipinas. O ato usab nga gikalipay nga kuyog sa akong kapikas si Puresa, kinaunhan yun namong abot dinhi sa kinatumyan nga bahin sa Barangay San Vicente. Kay sa una, dito raman ta nag-inauguration sa atong tulunghaan nga dapit sa atong barangay hall. Pero og magtindog ka diri sa ibabaw, murag duol-duol nagyugkas langit diri. Jis tapos na naipliti langit na yun. Mao nga pagpaka nato ang nindot nga kampo sa atong armed forces nga niadinhi karon. Kuyog nila ni Colonel Matanggihan, nilang Colonel Camba, ug ming bisita nato si Colonel Julius Tomines. Pagpaka nato sila mga kaigsunan kuyog sa ilang mga kauban. Ako pong pagtahod sa atong pinangga nga pari si Father Daguhoy nga hinahinay na og lakaw kay naapay laing lakaw ang atong mga ahensya ubos sa atong mga programa sa Purok Power Movement, pinanguluhan ni Lisa Kirog, ang atong agriculture, ang atong DAR, ang atong EDCON, tanan nga mga ahensya sa pangagamhanan, DNR ug uban pa nga sa hiniusang kusog nagsuroy-suroy sa tibuok lalawigan sa Bohol para sa mga programa sa atong social development, economic development, kaugmaran sosyal, kaugmaran ekonomikanhon, kaugmaran nga laki panghusay og kalinaw, o kaugmaran sa edukasyon nga labing mga mahinungdanon nga bahin sa atong kampanya sa kaugmaran. Nalipay ko kuyog sa akong kapikas nga human sa dakong selebrasyon nga gihimo dito sa Tagbilaran ganiha kay dito man mi sa Kapitolyo, unya human sa Kapitolyo dito mi sa lungsod sa Balilihan. Kay ang among lungsod sa Balilihan kada tuig na magyoy Independence Day celebration. Unya nagmonitor usab si Governor Edgar Chato sa Independence Day celebration sa Santa Barbara, Iloilo. Kay tuwa dito ang atong presidente Noynoy Aquino. Gani gidapit si Governor Edgar Chato nga mutambong sa Iloilo. Unya akong gihanyo ang mayor sa Tagbilaran nga masamong sa atong mayor sa Trinidad nga kung mahimo siya na lang ang mag-represent dito sa atong lalawigan kay gusto si Governor Edgar Chato nga maoy mangulo gayon sa Independence Day celebration sa Tibok Bohol o dili gusto si Governor Chato nga ma-absent sa San Vicente, Trinidad nga kasaulugan karong adlaw. Unya kay understanding man ang atong presidente. So okay ra kay nagpadayon siya diskurso dito, padayon po tag diskurso ato dinhi. Tungod kay kita man ang magsinabtanay dinhi sa atong lalawigan. Ang kaugalingnan, mao man ay binisaya kuno og independence, kaugalingnan mauna ang atong imantala, ibutang sa atong hunahuna para pareho sa usa ka bata nga giagak sa ginikanan. Walay kaugalingnan pa tungod kay naa pa man ang ginikanan naghawid sa bata. Pero sa pagtubo sa bata musod sa eskwelahan, ang ginikanan mo hinay-hinay og palayo sa bata kay aron makat-on og lakaw ang bata. Pero dili gihapon biyaan ang bata. Ngano man tungod kay kun biyaan basin og mapukan. Unya ang bata dili biyaan sa inahan o gamahan. Tungod kay ang inahan o gamahan muhatag pa man og pagkaon sa bata, muhatag pa og baon para eskwelahan, muhatag pa og pamilite para sa eskwelahan. Hangtod ang bata na human og tungha nakatrabaho, unya nakakita og uyab kay uso man ning uyab-uyab ron. Pagkahuman nagsabot nga moadtos pare kay magminyo. Nakaingon og sayo ning magminyo. Sa nagminyo na problema man di ay gihapon pagminyo na nila.
Kay magtukod ubay, magdamgo sa mga unsay trabaho, unsay ipakaon sa sunod na pong mga anak nga apunas mga ginikanan. Pero ang problema, wa pa sila katukod ubay. Gagipuyo gihapon sa balay sa ginikanan. Sa ato pa, bisag nagminyo na, mura og naanay kaugalingon, murag naanay kaugalingnan, na paghihapon ang ginikanan nagtabang sa maong bata. Mao ni ang nahitabo sad sa atong nasod. Tungod kay ang atong nasod June 12, 1898, iingon nga independente na ang nasod. Pero dili gyud tinuod pa nga independente. Kay paghawa sa Espanya hinsunod ang Amerika. Pagsunod sa Amerika hingabot og July 4. Pag-abot sa July 4, miingon ang mga Amerikano, ato na lang tagaan human sa gera sa Amerikano og kagawasan ang Pilipinas. Paghatag og kagawasan sa nasod sa Pilipinas, miingon ang mga Amerikano, ang Pilipino independent na by virtue of a declaration sa Estados Unidos. Ilang kaugalingong deklarasyon. Unya miingon ang mga Pilipino sa nadto-nadto na dili mahimo nga July 4 ang atong independence celebration. Kay ang tinuod nga independence gideklarar atong July 12, 1898 kinaunahan nga adlaw nga giisa ang bandila nga Pilipino dito sa Kawit, Cavite. Kadtong independence nga ang Pilipino mao mismo moingon nga Philippines is already independent. Nga gideklarar sa atong mga heroes, mga bayani. Busa sukod adto wala mo sunod ang mga Pilipino sa Amerikano nga declared July 4, dito sila sa June 12, 1898. Mao ni nga hangtod karon ang atong nasod nagsaulog niini. Apan bisan og duna natay gitawag og kagawasan, padayon ang atong panlimbasog nga ang tinuod nga kagawasan atong makabot. Unsa man ang kagawasan nga wa pa nato makabot? Naapaghapon nato ang kawadon. Nagpadayon pa ta sa paningkamot sa pagtinabangay nga ang kawadon atong masulbad. Kay di man tinuod ang kagawasan kon wa pa diha ang atong mga gikinahanglan sa kinabuhi. Padayon gyud ta og pagtinabangay. Apil ni ana ang kaugmaran infrastruktura, kaugmaran sa atong mga pagkaon, kaugmaran sa ato ang edukasyon, kaugmaran sa ato ang palibot, kanang gitawag natong kinaiyahan, kaugmaran sa ato ang kahusay ug kalinaw. Ug way kahusay ug kalinaw, walay tinuod nga kaugmaran. Wala po'y tinuod nga kagawasan. Kay dili man ta gusto maglakaw-lakaw, unya mahadlok kay dunay mga tao nga mohilabot nato magabi. Maumawa ang atong kagawasan. Busa apil ang kagawasan sa mga babay, mga bata, mga dunay kabilinggan sa kinabuhi, dunay mga kapansanan nga gakinahanglan og pag-atiman. Mao ni ang mga damgo sa atong tinuod nga kagawasan nga kitang tanan magtinabangay gayud. Kay dili mahimo nga ang gobyerno ug ang katawhan dili magtinabangay. Kay ang tinud-anay nga gobyerno mao man ang gobyerno nga kuyog sa katawhan. Mausad na ang tuyo nganong naatay purok power movement. Ming abot sa kalungsuran, may abot sa kabarangayan, unya dili ni pili-pili. Horizontal purok power movement naa sa atong mga kalungsuran, pero sunod nga lakang ni ana tanan nga mga barangay kutob sa mahimo. Ang atong mga komunidad kinahanglan makabaton og gagmayng gobyerno pinaagi sa mga silingan. Unsa man ang purok power movement? Nagpasabot na mga silingan, tagaan og kaugalingong gahom sa inyong kaugalingon. Naay chairman, naay mga committee, kay sa panahon nga naay problema, kamo una ang musulbad. Og di na kaya, kamong tanan sad ang modala sa tingog, aron mada sa barangay, mada sa lungsod, mada sa probinsya. Og di gani nato kaya, mada ngadto sa pangagamhanan nasyonal. Ang pagtinabangay, maoy tuyo sa ato ang panlimbasog, aron ang tinudlanay nga pag-asenso makabuot sa atong mga katawhan. Busa, ang akong pag-ani dinhi karong adlaw, wa aron modaghan kog istorya o modaghang diskurso. Number 1,
magpahalipay ko sa atong army nga niya sila nahimutang sa nindot kaayong talan-awon nga lugar. Pakpakan nato ang atong mga army nga niya dinhi. Pakpakan nato ang atong mga pulis nga niya dinhi kay apil sila sa nagbantay sa kahusay ug kalinaw. Unya, pakpakan nato ang tanang mga farmers, mga mag-uuma, tanang lumulupyo dinhi. Pakpakan nato ang tanan nga niya dinhi. Kay ang pagpuyo sa malinawong paagi sa atong pagtinabangay, mausad ang agianan sa dugang kalambuan ug madamlag sa atong nasod nga Pilipinon ug natong mga bulanon. Ug gawas niya na, atong pahalipayan ang mga leader sa lungsod sama ni Mayor Baby sa atong kapitan nga padayon ang ilang suporta sa mga kalambuan dinhi. Gikan sa edukasyon, pagkaon, sa atong mga programa sa infrastruktura, programa sa kapanginabuhian, padayon gagipaningkamutan sa pangagamhanan ug ang katawhan mismo nga niya sa atong palibot kitang tanan maoy apil sa kinatibuk-an nga pagtinabangay. Busa akong usbon kuyog sa akong kapikas, magpasalamat mi sa kahitasan nga gitagaad kay gayunan nga mauban ninyo karong adlaw. Mag-uban ta sa selebrasyon sa independence, mag-uban ta sa atong selebrasyon sa pagsinabtanay, mag-uban ta sa atong selebrasyon sa atong pag-ula sa atong paningkamot ug panlimbasog alang sa kalambuan sa tanan ug makabot unta ang tumang paghigugmaay sa usag-usa. Kay ang atong genuine independence can only be achieved kung naa ang atong pagsalig sa usag-usa, pagrespetuanay sa katungod sa kada usa ug labaw sa tanan, paghatag sa kaugalingong tampo ngadto sa kalambuan. Busa niya kami dinhi kay aron hopefully mohatag bisan gamay nga pagdasig kaninyong tanan. Ang atong kapitolyo, ang atong munisipyo, ang balay sa barangay sa atong kapitan bukas kanunay sa katawhan nga atong gialagaran ug ang atong dialogo, panagsabot, panaghisgot, binayloay sa una-una aron nga naagyod ang kayusahan sa atong tumong sa kalambuan atong gipanghinaot nga mao'y atong sumbanan sa mga tuig pang moabot aron sa sunod Independence Day kitang tanan mas malipayon sa kanunay. Busa kaninyong tanan, congratulations and our prayers for a successful Independence Day celebration ug mabuhi ang barangay San Vicente, lungsod sa Trinidad, lalawigan sa Bohol ug nasod nga Pilipinon. Daghang salamat ug maayong hapon kaninyong tanan.